Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ikanatong tanan, no? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel, part 27. Murag nindot ng ingon ana. Di ba, nindot? Gusto ka. Gusto kang ingon ana ang may tabo. Oh, gusto kay ikaw. Mas may nang mag-antos o na siya. Kana akong gisulti nimo karon. Makatapang kayo minimo ana. Oh, uy, saon man na din daw. Minaw ha. Oh, minaw. Gawas nga makabawas ka, makakwarta pag yun unya ka. Ug kadtong tanan nga naalkansi nimo, sobra pa unya ang imong ganti nga madawat gikan nako. Uy, sige. Kana. Gusto kay ko anak din daw. Sige na. Sultihi dayan kau kung unsa nang imo itanyag na kau. Nga makabaos pa ko. Unya, makakuwarta pag yugaw. Milakaw na sab si Mirasol? O tay, milakaw ganiya ra. Asa naman sab ko no siya? Oh, wambot lang. Wa man tumusulti kung asa siya malakaw. Ako bitaw tong gipangutana, wa naman magtingog. Nag-away na siya mo, Rimeng. Mola. Noy, oy, wa man good migi awayan. Di dagil eh. Ay, ako bitaw sa itong gipangutana sa Mirasol. Ako siyang gipangutana. Mura man sa tugwas siyang kaugalingon, oy. Kung nakabantay sa diay kanay, Unsa giwa siyang kagalingon ba? Huwag sabot. kung imugong istoryahon si Mirasol tay, murag wa na siya siyang kaugalingon. Mala ni ron. Mauna ni. Mauna ni resulta. Makigtubay gid kag tao nga way klaro, matakdan gid ka. Nay, dali ra ko diri ka diyot, nay. Oh, kay nga naman. Basta. Huy! Asa mo pa yung unoy? Lo, munggoy batasan. Nakaisuryado ko ninyo, ay! Oh! Buang mo yung mga babayhan, ha? Nag-like kami nun ako. Why mindset? Nakaisuryado ko tali! Hoy! Nakaisurya ba ta? Mga may batasan! Ay, busugan ako siya eh. Mura manong katapusan na to itong pamahaw. Hasta ko to. Hasta ko. O, come on. Lami magog kayo ng balbakuha diha sa iskina. Lami kayo. Ha? Bitaw. Paborito sa bitaw na ako na ilang balbakuha. O niya, Tor. O saman. Mo diretso na ta dito sa ilang Mirasol? Kwan, mulahos na tasyo. Para napatay oras nga ato siyang misturya. Uy, yun na, Tor. Murag sila si Mirasol maning, tanawa, Mirasol manang niya paingon din eh. Tuod, si Mirasol yun, bangag sa ilong. Lagaw. Sugatan na yun. Kay labing siguro, ikay tuyo na niya. Oo, ako sugaton siya. Mirasol! Hi, Toribio. Kumusta? Tinood ang tanan ni mo gisulti. Nakita na nako ang mga bulawan. Og di ko makatuos kung nakita. Mayo, Mer. Nalipay ko nga nasaksihan na yun mo ang tinuod ang tanan akong isulti. Pero, Toribio, naglibo ko kunan sa angay na kong buhaton. Nahadlo ko may bawaan sa uban nga naanak ko itong mga bulawan. Ay, kadlok, Mer. Tudloan tagas pagi kung unsay imong buhaton na itong mga bulawan. Unsa may akong buhaton? Ay, naunsa, Bernis Mirasol, oy. Magpada siya ng mga tinunto nga daghan na kayong mga mangingilad karon. Maubitaw na akong gisulti niya, Nay. Mura ra ba og di maminaw si Mirasol kung akong istoryahan? Sagdi lang. Kay ako niya siyang istoryahon. Mas may good, Nay. Nga ikaw na lang makikistorya niya kay basin og maminaw pa na siya nimo. Naunsa ba sa ding baybayhana? Sa baybayhana? Di man gabito diyang utok.
Ay, katingad-an bitaw kaayo na, nay. Wa ka na siya lumaya adtong Toribio. Tinuod pag kunang lumay, nay. Ay, tinuod, oy. Iya man gud na siya, wa gud. Kakuyaw di ay, no? Pasin og gilumay yun as Mirasol atong Toribio. Mauna nga hashtag kariming. Magbantay yun ka ng mga klasihas binuang. Kay daghan ang nabiktima anak din his ato. Daghang tinunto ang nagkatap na sa atong palibot. Ako, nay, digi ko madutlan og ingon ana, nay. Wa magani ko madaan ang mga kaatik-atik ni Dindo. Samot na ng mga questionable kaayo og mga lihok sama anak nilang Toribio. Ay, Riming, nabalaka gyud ko ining Mirasol day. Mayo lang gyud untag maminaw na siya nako. Storyahe lang, nay. Kay pasig maminaw pag yun na siya nimo. Kay ano siya manggid ditong yawiha din dawa? Saman to gamhanan? Ayaw na lang pagdakan upang utana, Budiday. Basta, importante kay itong yawiha. Kay mautoy magdana to og swerte. O pinaagyan to, magabawos na ni Toribio. Nagyan. Tapa, boy, tapa. Maraman diyang naglibog yung ko. Budiday. Oh. Ay, naglibugan ang imong kutaw diha, Budiday, ha? Basta, ang among gisulti mo mo isunda. Kung makuha imong yawi, na kay mapaabot ka na kong ganti. Labing siguro, madato dyan ka, Budiday. O bisag merkalo pa imong pamanhon. Dagkan niya maibog mo. Really? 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 O lagi. Tinood din na, ha? Tinood lagi na, Budiday. Kaya? Ay, masiksi magkapagbalik. Oh. Bisag usa pa imong gusto, mahimo na nimo. Alam na, ay, kanang. Magpa-botox ko. Botox. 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 Kana. Bagay na ni mo, Budiday. Ay, unya. Ipainat ni nakaw akong naong kanang muranan niya ko og sweet 16. Kana ang ngayon ka og samot, anak. Ay, unya. Kini akong ilong ako ning ipahangad og jutay. Pahangad ba? Aron mutaliw-tiw og sambaw. Tanan imong gusto buhaton, Budiday. Mahimo na niya, kayo na nimo. Gige, go! Panikamutan yun ako nga makuha na ko ang yaway. Basta, Budiday. Oh. Timan ini, ha? Timan igini. Oh. Ang mga posibilidad na posibleng gihatag ni Toribio ang yawi ngadto ni Mirasol. O kaha, naapa na sa bulsa ro ni Toribio. Mauna imo pa rin kamutan nga makuha na nimo. Okay, maniid ko din daw. Kana? Maniid ko. Ako nang sundaw ng inyong gisulti na ka. Okay. Dako din na nga akong pagtuong nga gihatag na niya ni Mirasol. Kay si Mirasol, iya man sabtong gisultihan bahin sa Yahweh. Kana, gyud, Budiday. Panid gyud. Naunsa man ka, Mirasol. Kalit lang kag kausab. Kaya nga na, tay. Maura man gyapon ko. Huwag mo ko kumausap. Misumbong si Riming namo. Nga ikaw kuno, musimang na og sinultihan. Unsa ko'y musimang tay ba? Katarong na kumusulti, Huna-huna ra na ninyo, oy. Abi manggod ni mo, Mirasol. Daghan gyud kaayong tinunto karong panahon na. Ang uban, migamit anang mga hurim-hurim nga iya sa demonyo. Maunang daghan ang ilang na biktima og natunto. Nahibaw bitaw ko, anak, nay. Oh, naaraman day na. Nahibaw ka. Pero, mutagad gihapon ka ng mga questionable kayong mga tao. Mas maayo manggod nang maglikay na lang ta, Mirasol. Kaysa matunto ta ng mga tawhana. Wa man ko kung maunsa, nay, tay. Kay, naunsa ba ko di ko sa inyong pagtuo? Ang buot namong ipasabot nga dili ka mutagad adtong mga kriminal. Ay, o lagi, tay. Ikaw ba, Mirasol, ba? Huwag kay mindset. Mayo lang ka sa sanong-sanong. Unya, imurang ipalapos sa pikas dunggan ang among gisulti nimo. Tambag lang ning amo ni mo, Mirasol. Oh, mula. Og ni aming imong mga ginikanan nga manalipod gud nimo. Kana. Kung unsay may imong problema, ayaw gyud kalimot sa pagsampit namo, ha? Kana. Hahay, baya, no? O, lagi, nay, tay. Nakasabot na ko ninyo. Medyo nalipay ko siya. Nalipay na ko.
Kay naminaw na gyud taon ako sa Mirasol. Bangag sa ilong. Ay, kamo. Bitaw. Nalipay sa kung kakita ninyo, Tor, niya. Nagkasultihanay na gyud mo og tarong. Ihutok tatarong nga isa. 158. Idagi pa na. Nangayo sa tambag na ko siyo. Kung unsa gyud kunoy iyang buhaton sa mga bulawan, bangag sa ilong. Kamo, unya. Ako sa hanggang na nga, ibahin-bahin yun ni sa mga kabos. Kinahanglan nga di siya mga bahin inibisag usak kadako. BG. Si BG. Very good. Ang iyang gikabalakan, kay basin kuno og madiskitaan siya sa mga taong dautan. Ug miingon siya nako nga iya na lang kuno ning ipahibaw sa mga tinugyanan sa balaod. Unya. Unsa may iyang gitambag, ha? Unsa may, kanang ang imong gitambag. Kautarag ko likod ka. Uy, tagamanin na lurok. Okay May mga uhong. Okay na. Kini nga, ang buot kong ipasabot, unsa may imong gitambag niya? Ay ako siyang giingnan lagi nga. Dili, kay una sa tanan, mas delikado kung ipahibaw pas gobyerno kay naay daghang buaya dito. Ug kung kining samot na nga, di matabangan ang mga kabus. Come on. Unya, unsa lagi imong gitambag niya? Ako siyang giingnan nga ibaligya niya hinay-hinay ang mga bulawan. Unya ang halin, ang halin sa iyang sa iya bang sikreto nga bulawan. Kanino, talikod sa. Hinaya. Okay. Sige kayo. Yamal to ha. Unya, ang halin, iya siyang isikreto og hatag sa mga pobre. Mayo sab. Akong gani siyang giingnan nga, tabangan ako siyang baligya sa uban. Aron ang halin, akong ihatag niya, aron siya na rin bahala og pamahin sa uban. Nindot sab. Pero timan ito, ha? Sabado na karon. Ugma, Domingo. Unya sa Lunes. Wala, finish na ta. Finish na. Nasa kanang SpongeBob day mo. Kanang kuan ba sa Lunes? Wala ta dinhis kalibutan. Ay, deep size. Ay. Mabitaw na'y usas akong isulti ni Asyo. Ha? Unya, imo siyang gingnan nga wala ta sa Lunes. Ako siyang gingnan nga limitado ra ang akong adlaw sa pagpuyo ning kalibutan. Bangag sa ilong. Unya, unsa man iyang kanang reaction. Murag nag-ulto siya siyo. Sa akong paminaw, Tor, mituo na gito siya nimo. Nga ikaw, si Arturo Pawikan. Murag bitaw siyo. Gisangpit na mga kaniyas imong pangan. Wa pa noon. Wa pa. Toribyo gapon niyang itawag nako. Kining, unsa may plano nimo ron, ha? Imo pa ba siyang istoryahon? Istoryahon pa ba gyapon nimo siya? Murag balas na gid ugma siyo. Katapusan na gyud nako siyang sultihan ug manamilit na niya. Bangag sa ilong. Iski. Sakit kayo. Isbe. Sakit baya. Mo na diha. Sakit baya sab nga kanang sugilanon sa inyong gugmator. Kabantay ka na. Pero sagdi lang. Naa may Ginoo nga muhatag og ganti sa tanan natong mga pag-antos, Tor. Mao lagi. Sakit tinuod siyo. Pero nakadawat nako. Nakadawat nako. Kung hukman magyapon ko sa Ginoo nga maimpyerno ko, ako lagi po ng dawaton. Pero naagyapon ko ihangyo niya. Ihangyo? Usaman? What? Nga ilikay lang unta niya kanunay si Mirasol. Nga di mahitumpawak sa kalautan. Come on! Bangag sa ilong. Nagunsa naman sa kadini sa Therese. Dalang ko yun na Ming. Nasab? Marag seryoso gid kayo ng imong gihunahon na da. Ming, na ako isulti ni mo ba nga sekreto? Pero, ato rin ha? Ayaw sultihi sila si nanay. Og labi na gid si tatay. O sama na? Basta, promise una na ako nga ayaw sila sultihi. O lagi, sige na, sulti tayon. Kuan ba? Murag, mutuon ako sa kisulti ni Toribio nga siya si Arturo. Unsa? Uy, Mirasol, pagtarong gani diha.
Usagoy Arturo, nayabag na kadiha. Lagi, Ming. Nga nagong naabot na sa imong huna nga matinuod ang gisulti ni Toribio. Ay kung ingna, nga nadana kasi ang linglamer. Kuan mong good, Ming. Ako ang ginuuna pag-ayo ba? Sukat nga nakailan nato si Toribio. Ang iyang mga inistoryahan, lakip na iyang tingog ug ang tanan niyang gisulti, pulos kyud tinuod. Naunsagod kami, Rasul. Nga nagpadana man hinuong kas imong gibati. Ayaw ba't kuntuan na, uy? Tinuod lagi, Ming. Gani ang tanan akong mga ipangutana niya, matubag yun. Og diligid masipyat. Ang tanan namong mga kaaki, siya pa man gani mo pahinumdum na ako. Ako man hinuoy na kuyawan ni mo, Mir, uy. Abi kay, nakatubag siya sa tanan, mutuon na dayon ka. Hinumdum mi baya ang demonyo. Bright sad kay na. Mas bright pa na nato. O lagi, naibaw man ko, ana. Pero, naapa mong gimaslawang pang rason nga nung maingon yung kung siya gid si Arturo, Ming. O sa maimong lain pa nga bugat nga rason, be? Nga nakaingon man kang si Arturo siya? Abi ni mo, Ming. Naigisulti si Arturo nako kaniadto nga wa niya malahos pagsulti nako. Og iya kong gipahinumduman bahin ini. Nya? Mauto nga iya kong gisultihan karon. Og usa ni kada kong sekreto nga dili gid niya ipasulti kang bisan kinsa. Pero kaigsoon man ti ka, ikaw ra gyud akong sultihan inis tanan. Sige. Sultihi dayon ko kay maminaw ko nimo. Ingon ini, Ming. Pagkapiyo na, Tor, pagkapiyo na, ha? Kay, kung adtoon magha nato si Mirasol. We will go to Mirasol, where she is. Di na ko magkapisyo. Ha? Mukaon na kong gritso karon. Pero sa di pata mo adto silang Mirasol. Kay last day naman gyud ka ni naturon. Oh. Wala na bata ni last pulsyo. May siguro nga mangupisal una ta. Syo. Unya, muhapit ta og simba og kalawat. Basin lang ba nga pasayloon ako sa Ginoo sa kumasa. Labi na nga nibaw gyud ko nga pakyas ta sa atong misyon ining kalibutan na. Oh, nagsailong. Come on. Ikaw, Guntor, ikaw. Kung unsay na si mong una-una, I will support you. Supportahan ti ka. Basta maayo lang ang imong tumong og intensyon. Wala ko'y laing nanunansyo. Pa ko'y igong gahom aron kontrolahon ako ang una-una ni Dindo. Nara na niya kung gusto siya nga muuban ako dito sa impirno. Bangag sa ilong. EJ. Sa EJ. Ang Ginoo. Ang Ginoo na lay atong pahugmontor. Kaya siya may bugtong maghuhukom na to. Kaya bisan ako, wa magpasabot nga kay anghel ko, wa gyapon ko'y mga pagsuway. Kitang tanan, aduna ni anang kahimtang nga mga pagsuway sa kinabuhi. Mauna na yan. Biis. Unsa biis? Bueno siyo. Diba kasi ng bueno? Unsa man ang bueno? Bueno alguno. Attorney, bueno alguno. Di na ta maglangay kay wala tay igong oras nga nahibilin ining kalibutan na siyo. SM! Si SM. Dili, tindahan. Tingalig mo una. Sige, mag-ilis. Kana. Okay, ha? Okay. Sige, mag-ilis una ko. Unya, malakaw na yun ta. Asa man to sila paingon ay naglakaw mas Mirasol og si Remain paingon sa silong. Ako silang sundan bay. Panid-an na kong maayong ilang mga lihok din he. O kinahanglan nga makuha yun nako ang yawe. Sigurado ko nga naag yun ni Mirasol ang yawe nga gihatag ni Toribio niya. Makuha lang ni Budiday ang yawi. Kita kayo nagunang mabulahan ini, Joe. Tako gyud kayo og gamit ato si Budiday, din. Oo. Sa ako nang gingon. Nga mapusulan gyud nato siya, Joe. Ayon ta din. Kung mo lampos siya. Sagdi lang. Tanawon mo niya, Joe. Bisan pag dili mo lampos, Budiday. Naatay dagang paagi, Joe. Ang nakahimo ra gyud og dakong babag nato din. Si Arturo ra gyud. Siya mo'y dako na tong problema. Tulkay naa siya gisaligang gahom.
Sa lipat-lipat rin daw, Gonzo. Basta mag-inabtik lang kita ini. Malupigan rin hapon nato si Arturo. Bisag nagsalig pa siya sa iyang gahom. Gusto ka rin. Sa utok ra gid nato daw ko. Way butang nga din nato mahimo nining kalibutan na Jo. Ang tanan. Pwede na itong himuon. Ug malabuan pa niya nato ang gahom karon ni Arturo. Abi mo din, naghinam-hinam na kayo ko. Gusto na ko nga kita na makaangkon sa mga bulawan. Matuman ragyo ka ng tanan na tong gidamgo, Jo. Wow! Kadagang gold ini, Mir. Mauni akong giingon ni Muming. Kung pa ko sultihin ni Toribio, dili ko mahibaw-bahin ini. O di sad ko mahibaw kung unsa girason nga nung gipataguan gid ni Arturo kani adto ang yawi diri nako. Ay, nang limpawot man ang akong mga palhibo, Mir, sa akong nakita, uy. Mauni da kong rason kung nga nung nakaingon gid ko. Nga basin ang espiritu gid ni Arturo ang mipuyo sa lawas ni Toribio. Ay, kinuo ko. Pero Mir, diin man nila ni Arturo gikan ang daghan kaayo mga bulawan, uy. Ming, dagan pa kong isulti nimo. Nga ka na yung makapanglimbawt ko sa palihipo. Pero dili ta magdugay din eh. Mamalik na tas Teresa og ato ta magtiwas og sulti. Uy, hala, mubalik dayong kusagi kay padung na silang mo gawas dinis underground. Magdali ko. Ay. Hain naman yung mga babayhan na. Sorry. Naunsa ka man buliday, oy. Di man ka magtanaw sa mong gilakwan. Ay. Naglingi-lingi man ka. Ay, sorry lagi ka ayo, Jen. Diin man kagikan. Ako kuan. Wa jir ay. Diha ramang kugikan sa gawas. Unsay gawas. Nakit-anti ka nga diha kagikan sa... Pero, yun na. Nahibaw ba ka? Nga bawal ang mga bisita nga musod dihang dapita? Kuan, Jer. Wa manggod ko musod diha, God. Nakit-anti ka. Oh. Usay nakit-an. Taka malang ka. Basig hanap-hanap na ng imong mata. Nakitan, oy. Ay, basig ka nuhara to. Oh. Ay, oy. Alam mo lagi di mo diha. Kamong duha. Di mo gikan, ha? Antay. Narami kita na ni Riming diha. Bitaw. Gikan mo sa underground? Ay, naarami gilimpyuhan tayo, oy. Kauban ninyo sa budiday? Uwa tayo, oy. Ngano ko taong kauban man na mo siya? May ba kayo ng mindset na ko? Abim ko na ko dito sa gikan sa underground kay nakitaan ko na ko siyang miagi lihas koridor. Ha? Nisunod ay ka na mo po, Diday? Uy, wa manggal. Agi ka na sa koridor. Wa kus koridor. Koridor. Tarong di po, Diday, ha? Tugas tinuod. Ay, walagi ko das koridor. Wa mong kumulahos dito. Diara ko kutong sa koridor. Agi ang koridor. Wa ka musod sa parador. Ha? Wa ka musod sa parador. Parador. Saglang. Ayan lang na iglalisin ninyo. Wa makada siya muuban ninyo. Pero, budiday. Hibaw ibaya ha. Nga dili mahimong bisag asal lang ka mo paingon ining baya. O kinahanglan. Mananghid ka na mo kung asa ka paingon o doon na kay gustong buhaton din eh. O Jere. Salamat ka sa pagpahinom daw. Boy, no. Tanaming, ato tas taas. Sige. Kaliyot. Makigistorya ko ninyong duha. Mingaw mong palibot siyo. Bitaw. O, come on. Pero, naman nagsakyanan ni Mirasol. Mo pa. Sige. Mo, doorbell ta, ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Kaniyot lang to. Kaniyot lang. Sumay. Nay, babae niya miyawas.
Dahuman git outside. Uy, ang babae man ang bagong gihulbot pansyon. Si Budiday man na siya. Gano man na siya? Nga mura magwa mahimutang. Wa siya mahimutang guys. Tago. Oo. Tago na isda. Hiding. Hiding. Tayo siya arong dili makita si Budiday na to. Oh, tuara. Oh, alala. Minahinay na siya og gawa sa gator. Uy, mura man og mabinantayon kayo siyang migawas yun. Na, Bitaw. Nagpanlingi-lingi siya, Tur. duda ko ning babayhan na da. Lahi ang akong duda ining Budiday siyo. Ha? Usay, duda ni mo niya. Unsa? Mura gigamit yun siya ni Dindo sa ilang mga kabuang. Ha? Nagtuo ko. Nga mipuyo na si Budiday din sa ilang mirasol aron maniid ni sa tanan na itong mga lihok. Bangag selong. Murag, maog yun na, Tur. Murag, maog yun. Samok yung kining babayhan na da. Samukais kayo. Ya, very delicate ni. Very delicate. Delikado yun kayo. Kinanglan nga, masultihan na ko ani si Mirasol ining ilang kabuang siyo. Ti-inti. Tinte, tago na tago. Dilhi. Joy. Tuwa na, Tur. Nagdali, naglakaw. Abot asa ka to paingon. Kung gusto ka, ato siyang sundan. We will follow her. Iilis. Ilis. Oh. Uy, hotel na. Dili. So na, motel. Unsa ba na? Ayaw lang siyo. Aw, sa di ay. Sagdi lang to siya, sagdi. Ikaw ay basta hotel mo, abay kay Canada. Suito lagi kay kano. Tara. Di na to. Taasog istorya to nga kuhan. Kaya murag na lang suito, maitsantag iring na. Tana. Atong istorya, os Mirasol siya. Tara. Kuyaw ginis Budiday na. Tana, Tur. Ako pagayoon sa Ginoo nga di lang kaniya kuhaon. Nga unta, magpabilit ka uban ako hangtod sa atong kamatayon. Mirasol! Tay? O saan yung ginawa nga? Ganong bigakos ka man ni anang panuay. Tay, kalma lang. Kalma! O saan yung ginawa nga, ha? Mirasol! Bawa niya! Tay, kalma lang lagi. Ayaw pagdaan ng pinuti. Bawa! Kalma lang, mupawan ako. Ha? Usay tay! Inatay ka! Bawa niya! Bawa niya! Aron dito ka matigbasan! Tay, oy! Bawa na yun! Oo, sige, mupawan ako. Ako kining katungod nga manalipod ninyo dinhi. Unya, nagpatunto na hinon mo ato mga ekskwagong. Ay, kaisog ba di mo dyan yung ekskwagong, oy? Hoy, paminaw ha. Ekskwagong! Sa among nakita din mura naman ninog ikay nayawaan. Usaliwan! Pagtarong ni Hatinday, ha? Kamu mo'y mga nayawaan kay pulos mo nga yabag. Atay! Kay atay, Nganong nangayabag mamitay? ekskwagong kang dako. Wa man ay kasutay nga musulti ka namo kung unsay imong gusto. Pero dili sad maayo oy nga magdana sa kagpinuti aron imong tigbason ang atong mga bisita dinhi. Mas kuyabe na imong gibuhatay. Bitaw, tay. Dili gid maayo, oy. Ay, hilo mo! Oh, som ni siya. Labi na kami Rasol. Wa na ko mahimuot sa imong gihimo. Nganong migakos ka adtong Toribio? Wa man ko kumugakos, tay. Usay wa mo gakos. Nakit, anti ka. At kita kas duha na ko kamata. Di gakos kag maayong Toribio. Unsa mo ginahitabo ni mo, ha? Mirasol, ha? Tay, wa lagi kumugakos niya. Una-una raman na nimo. Tako lang ni tatay oy. Ayaw kog lang sisi, Mirasol. Dili ko buta. Kay migakos na day ka, Mirasol. Wa man gud, nay. Baka akong lagi kayo, Mirasol. Nakakita lagi ko, ni gakos ka. Ay na, di na lang ta maglalis, anak, tay. Kaya di kita magdaog ka ng butanga. Nauna. Ming, kuyogin na lang inoon ko, be. Tanoy, asa man ta? Oo. Noon. Mula kausan mo. Oo. Bidala kay istorya pa ko ninyo. Kapos istorya, tay. Uy, mabalik kami dayon, tay. Istorya sa ta. Hay. Nay, mula ka sa may kadiyot, ha? Tanaming. Mer, paabot lang ko kadiyot sa gawas ha. Magpaabot ko ni mas gawas.
Unya, unsa man, ha? Mituo na magyug ka si Mirasol nga ikaw si Arturo. Siyo. Nalipay tuod ko pero mas nilabaw nga kung kaguol nga akong gibati. Human ko gigakos ni Mirasol siyo. Away! Uway! Ganong naguol man ka? Gigikos naman ka. Gigakos maghaga ni Mirasol. Ha? Miracle na mahinoon. Mirasol hagyo. Naku, miracle tablet. Ako magkasabot lagi kong gibati siyo. Kung angay ba kong malipay o maguol. Pero sakit siyo. Sakit. US. Sa US. Dili United States. Unsay sakit. Nangayot na ko pasaylo ni Mirasol siyo. Sa tanan na kong mga pagkuwang niya. Ay, pagseryoso ni gini. Pero matod pa niya. Gikalintan na kuno niya ang tanan na kong mga sa kay milabaw yung kuno ang iyang gugma rin ako. Angay kang malipay. Di ka angay mo hilak. Kisabay di mo kahilakan na siyo. Nga bisag giangko na nako nga badlungon kayo ko kaniadto kung nasayod siya nana. Iyagya pong giangko na rin ako nga dako yung kaayo ang iyang gugma rin ako. Nakitsabot ko ni motor. Pero mauna man yun na. Angay kang magmaya nga nadawat na nimo ang pasaylo ni Mirasol. Ug mituo na siya nimo nga ikaw gyud si Arturo. Maulagi siyo. Pero di gyud kapungan nga mutuo. Mutuo naman mutuo ba? Mutuo ang akong mga luha tungod kay nanamilit na ko niya siyo. Nagkaroon na lang yung adlawak takutob. Bitaw sa ba? Ay, makapaguol tinood nga huna-hunaon to. Sakit kayo siya. Sakit. Nagsago lang akong kabulaka o kaguol nga may biya. Nga mo biya na tas kalibutan siya. Nabalaka ko nga din ako makapanalipod ni Mirasol siya. Sagdi lang. Na may ginuutor. Kitang tanan, wata pasagdi. So naghimo na to. DJLS. O say DJLS, ha? Di yun lalim siyo. Sabi kong gobyerno na ng DJS. Mga silo. Kung may mo pala nga tagan pag yung guglog ang lugway sa Ginoo, nga makauban ako sa Mirasol. Kuli ni kay na nga mahitabo, Tor. Tungod kay temporaryo ragyod kaayo ning atong pagpuyo nini. Ilabi nga hukman pata sa atong misyon nga nahimo. Sigurado yung nga mubalik yung ko sa impyerno, Anisyo. Ayaw lang sa hukmi dayo ng imong kaugaling. Timan nakakumpisal na baya ka. Nakakalawat pa yung ka. Ang importante, nga naghimo ka sa husto, Tor. O naghinulsol yung kang tinuoray sa imong mga sayop kaniadto. Kuwang pasyo. Naibaw ko nga dagan pa kayo kuwang. Mubore kayo ang adlaw nga gigahin sa Ginoo nako ining kalibutan na siyo. Sagdi lang. Dawaton lang yun nato nga maog yun ni ang dagan sa tong kinabuhi. Gusto panta ko nga mabalik silang Mirasol siyo. Balik ka? Yang kubot magkairit to kinaas jire? Bahala na. Bahala na tingali ko iyang patyon siyo. Patay namang gapon ko. Sigurado ka nga mubalik kita dito. Mubalik ta siyo. Gusto ko nga na ako sa tungod ni Mirasol. Hangton nga mubiya ko sa lawas ni Toribio karong adlawa. Kinahanglan nga, maabtan pa na to sila sa Arturo, Ming. Kaya mo na lang ni adlawa ang katapusan ngayang giingon nga magpabilin sa kalibutan. Mao ba, Mir? O, Ming. Mao nga gusto untan ako nga ato lang sila sa bahay tibok adlaw sa ato. Unya, naarabas tatay nga isog kayo. Takog yung kubot kung imo silang pabalikon dito. Sagdi lang. Kung dili man gyud mahimo. Gusto ko nga maistorya si Arturo tibuok adlaw ining adlawa. Kinapa ko'y daghang ipangutana og isulti niya. Agda kong pangutana karon kung naaba sila karon sa ilang gitaguan. Mayo lagi untag naa sila. Tepa, kadiyot lang, good Mira. Di ba ka nang naglakaw pa ingon dinis, budiday man na? Ang upitaw, no? Doon na siya kauban. Murag katong sakop ni Dindo nga si Joe. Pasag din na sila, Ming, uy. Mulahos na sila, Arturo.
Ikaw, Tintay, inahan magyug ka. Muuyon lang ka nga ang atong mga anak na biktima sa mga hurim-hurim nitong duha ka mga mangingilad. Ay nga no gud taong mo oyon man ko, Jer. Ikaw may problema, Jer, kay dili ka mga kamaong manayming. Maghurumentado dayon ka. Sabot ka? Maghurumentado dayon ka nga wash lugar. Unsay iwas sa lugar, ha? Muuyon ka nga ang imong anak migakos adtong Toribio. Ay maulagi. Wa lang unta ka magdaog pinuti. Imo unta itong gisukit-sukit og tarong. Kaya di masukuan ang imong kalitan o pakita ng pinuti. Ikaw ba? Panghadlok tong ako'y simbahan, be ko. Ikaw na simbahan na noon. Uli minister ko. Oh. Sama ka. Panghadlok. Panghadlok tong ako, barong di na sila mo balik din, hiba? Ay dili lagi gapo na maodire. Kay hasta nga tong mga anak, mas nahadlok sila sa imong gipakitang kinaiya. Ako mas mauyon pa ko nga magdaka atong imong bindita kasi sa imong pinuti. Para na ako. Mas mayo ang pinuti aron ka usara. Sus, mura magigagdili alagad sa simbahan, oy, Jere. Naginobra na sa gyud ka, eh. Mura magigagdili li minister noon. Panghadlok lagi ng ako, Tintay. Panghadlok ba? Pero kung hagiton, di masako magpanuko putol siyang mo. Tanawa, maay, kikipagkasimbahan gid no. Kilatan ka unta si mong mga gipanulti do. Dili unta ko maingon ini, Tintay, kung ikaw mutabang pa unta kag panalipod sa imong mga anak. Wa kay ayo nga pagkainahan. Muragwa si Mirasol siya. Kay wa man ang iyang sakinan bangag selo. Oh, come on. Bitaw. Asa makaday siya? Amain ta bisag si Riming maoy atong istorya. Wa ka tumuapas na tutor. Wapas? Bitaw na. Basin og nagkapaiwasan taniya ba? Amayong wato na tutor. Ato balikon dito sa ato. Na, kung wato sa tabasin og mibalik sab sa agi. Ato na lang kang atngan dito sa dan. Imimpi. Di ta mahubugan na. Basing magtuho kang imimki. Imimpi. Impi. Impi. Dili imnon ha. Basing impi at imperador na imo. Mas maayo pa. Adto ta sunahan kanang adto sagad mo agi ang iyang sakinan. Adto ta. Tiis. Unsay tiis? Tanasyo. Atong atngan. Tara. Oh, Joe. Den, Ayaw naman sa budida. ato na. Atong yato dito sa dahan. Bato niya, yayo ko nung paningkamutan nga makuha niyang yawi. Stilan ay maramag. Huyang nis budiday da. Dako gyud kayo yung gugma ni Toribio. Toribio lagi ko nung iyang gusto. O gusto niya nga madato ko siya, o niya, nasa biya si Toribio. Mahingo niya. Sigurista lagi gyud kayo. Sigurista kayo. Pero ako siyang gidasig din. Nga, Kalimtan lang ni Toribio. O mas importante nga, madato si Bayo. sagdi lang, Joe. Sagdi lang. Kung dili man musalir si budiday, naaman si Jerry na to. Si Jerry, dako sab kaayo og kahimuan sa atong mga plano. Bitaw. Dako ba kayo bintaha din, di ba? Oh. Sagdi lang. Karon nga apiki pa kayo ang atong mga lihok. Payom-ayom lang una ta sa panahon. Kung makakita na gyud tas hustong binta, mahimog ipaagi na gyud nato sa pinugsanay nga paagi. Mao gyud akong ipaabotin. Kung muhatag na ka og gusig na mo. Kana, paabot lang gyud mo, Joe. Kay moabot rata ang puntuha. Pero sa pagkakaroon, pailop lang gyud una ta. Nga dili ta mahibaw-an sa ato mga nindot nga mga plano. Diin man kagikan, budiday. Ay, dadakaw gikan silang din daw, Jere. Nya, walang ka mananghid na ko. Ay, pasensya na ka, Jere. Kay usaong manggod, nabisi ba kag istorya sa imong mga anak? Mo ba? Unya, kumusta naman si Dindo?
Ay, nagumusta to siya ni mo. Ako rang giingnan nga, you are okay. Pero kanang nagplano to sila nga mo bisita din, hey. Kalos aman. Tonight. Tonight. Sabot ka? May tagmadayon. Mas maayo. Oh. Kaya gusto sa kong makigisulti niya. Kanang, Jeray. Nalang ko'y gustong ipangutanan ni mo. Unsa ka na, Budiday? Nganong nasuko man mo? Nganong masuko mo kung moagi ko sa koridor? Kaniadto pa. Samay na diha? Kaniadto pa nga dili pasudlan diha sa buhi pa ang bana ni Mirasol. Busa ayaw gyud og anha diha. Why? Bakit nga no? Tinood ba di ay, Tinood ba? Nga doon ay gitaguan diha nga mga bulawan. Unsa? Unsay bulawan? Budiday? Og atangi mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel. Og salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.